Maayong adlaw mga kapatili, way abas ni para sa News 5 Bisaya. Nagpahibalo ang DPWH nga magtukod og tent city sa Cebu isip temporaryo nga puloy-anan alang sa mga naapektuhan sa linog. Tumong niini nga hatagan og mas luwas ug komportableng kapuy-an ang mga bakwit samtang nagapadayon pa ang aftershocks. Giandam na usab ang pagpanghatag sa mga tent uban sa tabang sa Philippine Red Cross ug nakatakda ang ahensya nga moadto sa Medellin aron mag-set up sa maong pasilidad karong gabi ini. Sa laing bahin miabot na sa 2 billion pesos ang inisyal nga kadaot sa infrastruktura sa Cebu ug gilaumang mosaka pa kini tungod kay wala pay labot ang mga nangaguba nga public buildings. Gipahibalo sa DPWH nga kinahinay na ug ayo ang mga tulay ug kalsada ug gahapon nalimpyohan na ang tanang National Highway gikan Cebu City paingon sa Northern Cebu. Gibutangan usab og prioridad ang pag-ayo sa Cebu Provincial Hospital. Duha ka building ang naayo ug kasamtangang gigamit na. Samtang ang uban pa nagapadayon ang pag-ayo ug gilauman nga mahumana dayon. Gitambagan ang publiko nga luwas na kini gamiton bisan pa adunay mga aftershocks. Padayon sa mga ginahimong assessment sa mga apektadong lugar aron masiguro ang kahimtang sa mga pasilidad ug dali nga matubag ang panginahanglan sa mga biktima sa linog. Kini sila mga tong update magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.